Hi guys, padong may karon sa Megabyte babaw din oh. Okay. Ang ipeta sila pastor. William. Kami dire sa BQ. Nawo ko kaya kung sinina kay murag pang bahay. Sinilas na ko na. Pasko na kaayo. Kapit na gid Pasko. Mana na yung BQ karon? Taas pa gid be. Finding pastor. Babaw pa gyud. Matagi ta. Matagi ta. Saan ba? Babaw. Katulad ka, right? Internetan mo na. Hi guys, I'm next door. Are deh. Are. Wah. Wah, dari lepas dari bawah udah taubus. Mana yang Megabyte guys? Megabyte. Ano siya sa pinakataas na floor sa BQ. Dito ang parking area. Palabok ako para store. Palabok. Palabok. Na? Butakan per sauce. Ano na lang sa ako? Isa ko palabok. Baba na mga sila pastora. Ito na palabok pa. Ang palabok pa yun. Palabok na isa. Ano din? Pastor. Yung pastor. Kana pastor. Ilan ka palabok, sir? Ngayon sa midiro sa BQ. BQ Food Plaza. Sa BQ ko. Food Plaza ni. Ngayon ko sila di ganahan ni. Baka gabi, sir. Ngani ben? Pila ngani? Konsenta ako. Dami ni. 15. Insi. Akin si. Waktu lo no? Ang Pero ang palabok na hiya kayo. Tan tan tan. Halo pastor. Sudah na yung ano? Ano yung sa ibabaw sa BQ. Ibang sa Jollibee. Ada ano? Ada na bila pastor pilihan. Kalay pastor. Lamiya sa palabok uy. Ada pastor. Ini kucara mana ini? Nanti kan. Nice ka
na sa ibabaw sa kuan oh. Mga sakyanan, ibabaw na siya sa ay kasi Sa kaplin to no. asa? Oh, sa plane. Kasi milyang. Ipabawanan nila pastor o saan hindi? Lumi. Naman ay pangaon. Nili na sila pastor pero sa to. Layo na sila kayo. Kanang gablo. Si pastor na. Kana. Okay. Pastor na CR pa. Ang milyang. Imbes kami may mga libre nila. Sila kami may libre yan. Na nabagawan ko diri sa Abon Plaza kay sa una katong wala kay COVID, libo pa kay diri. Karon ana, lingaw na kaayo. Sa una kadahan kay mga ona ni nawa ka pangita ninyo na lingaw na kaayo. Nya adto nga area dapit wala na jud. Close na tong restaurant dito dapit. Nagamay ra na ngaon. Sige kasultin mo be. May table na pastor. Lami kayo lang kuan na ni guys lang palabok. Sabi na palabok de. Lami kay lang palabok niya. Kuan. Lang kutsinta pud lang kayo. Init kay are pud ang ambience kay na mangsa kuan. Kalsada. Kuman. Paper man. Unsa? Wala ka gipapirma. Nay bagong nay ID si Milyang guys, mo ni ID na mo sa church. Morning Church Kushak Family Ministries International. Tutulan daw is Bohol, Philippines. Morning nang ni Milyang, o di ba? Pastor, yes, pastor siya guys. Ha? So mo na mi karon sa City Square gade. City Square siguro mi karon kay ang palit pa mig kuan ni Amore kanang today. Wala casing siya cellphone so ako ipakita ninyo niya. So adto na ni guys, update na mo later. Nga guys. Sayang mo ha. Mingaw na kayo siya. Patakaw. Mingaw na kayo. Anong ko ano, gipang patong mo lang. Guys, Milyang outpick pa. Nahira dyan kayo sa una, no? So, wala mo ikon. Wala lagi tawag o yung normal. Yung normal na dyan. Doon na meron sa City Square, tade? Ano na may mga tawag, casing na di. Tanaw sa mis mga price sa mga bike. Hey, nauso na ba yapod karon na bike? Ay, mga bike ko. Diyan ba? 13,000. Ang price is 10,000 pod. Pero mga nindot ba pod? 10,000. Ano mo na gawas? Tanang muli na tayo kay 10,000 man. Ato gawas ko ano mo? Sa Katolik? Mga revolto. Hingaw ng bikyo eh. Oo, po ganda. Mga na pa-exercise on yun, tani nga maglakaw man. Nasilas na ko na. Milyang ito na sapatos. Ito pa tayo City Square eh. So update na ko niya guys. Na nice kaayo. Anak ka na bigay picture nga nako. Sa bikyo gyud na siya guys sa entrance dapit. Ano siya ang entrance sa Milyang. Picture nga nako ha. Ara ta. Picture na ko Milyang ako na pod. Na nice kaayo oh. Sige dali. Ato harapit. Imutang sa nang kuan. Okay, picturean sa nas Milyang. Sa gawas kami sa BQ guys. Ana mi sa gawas.
Pulis dire mangita og camping. Ay dito nag-close LTO di ay. Ay sir ini. Pulis lagi. Cuaca na mi sa atbang sa jalan series kaya tagi bi. Ano tagi ari. Nah, mata na mi. Ya, jangan lah. Okay, sige. Pura talaga sa nanguhit. Nanguhit. Silingan atas tutulan. Silingan atas tutulan kay. Ay, kampung deh. Nice, pada mana naik tengah. Sabi kampung. Jangan ada bos tadi jam. Hah? Jangan lang ada bos. Penyaji lagi kan mobil. Anak aja. Penyaji. Nah, katong pan bos medial to pagutang pagtubig at bos gusto mo siya. Ibahin lagi. Malas na ka. Naroon sa iyo. Oh, iko tupas na. Pero kan kung pagpabukal ng tubig, di kita sa iyo. Imot kayo. Papalit ito. Ano na siya? Ano ginamito yung inani ba ito? Na mga katulong na tugmok ba? Salaan sa una. Ano niya? Masigan eh? Masigan? Pero ito siya yung problema mo. Katulong yung problema. Pero kung nakait na ito, pagpili mo na pipili, isan. Kaya kung na yung magpaslog sa iyong kalma. Yara boss oh. Siga, basta tinuod. Ay, tinuod. Eh, katulong na yan, sir. 50 lang boss. Wonder ko kung yung ganito pagtag ang publikaan eh. Pila baligyan mo ya? Wonder din yung pagtag. Yung mga nang lima pagbilin. May tubig din. Katong yung mga pulin to siya boss. Medyo nagdikit pa. Kung nga kung magpabukal ng tubig, kaya dito sa buling, buti niya sa sinukaw na. Tawag pa din. Balik na sa sinukaw. Wala na apa, pero ang problema wala na sa tanan. Kaya na, ako na na-transfer tanan. Pwede mo di ba tilawan siya? Pwede tilawan mo. Para na yung mga karayag. Hindi. Tiguan. Narabas o pilaway ba siya? Ay, kuha na. Pilaway. Then, harikot. Para ma-compare na ko. Sama pa. Huwag mo ganun lang gamiton sa mga software drive ng mga organic lifestyle, mga ganun lang gamiton ng klase doon. Asa na dito niya? Dahil ito sa Garciao. Transport naman na rin. Pero kung naipan, at patuto lang ito ng tubig boss na ituklog lang dato na 5 Nani mong kwarta de? to 10 minutes wala to. Palit may bodogos para sa mga bata. Sabado may balik sa Dunkin guys. Kaya mo sa ni pang sud ni pang dang milyang kay ibugatan na siya dyan. Ay galisod siya dyan. Masa pa may mudong sa City Square para mapalit og casing. Ato sa may sa Dunkin kay ato man sa Dunkin na magibila ng mong motor. Ay. Doon lang na yung employer na pet. Wala ko sa may ani ron. Ani ko nagtrabaho sa una. Dunkin Donuts. Para ang motor. Tara ang motor at tarang parking. Second. Naan dong. Third.
Wala, yapon. Tara, di. Ano, di? Kani ako, ah. Ano yung rice up? Sa 124. Ba nakasukli, di ha? Sila na. 120. Saan ko dali? Ikapilan na rin na ito nga ako, ande. Kalima na na mga shop, wala gyud. Ah, Headset ba? headset para laptop. Hindi, headset po. So, cellphone ako ba? Last na lang niya, wala na siya. Ha? Ha? Dili yung manghod. Ano siya? 250 ang price. Naman, okay na ka ni? Hindi na ba naman? Wow, di naman yun. Cellphone okay. Hi guys! So karon kadung namin mga tulog. Wala ko naka-vlog ganiha nga niabot mi sa balay kay medyo gikapoy nako niya nindutson ako tudlo sa mga bata. Nagado study mi kay kada gabi man lagi may magtudlo sa mga bata. So, salamat sa inyo pagtanaw ani nga vlog guys, and kung wala pa ka naka-subscribe, please subscribe to my channel and see you on my next video. Bye! Bye-bye Jared! Bye-bye! Bye!